Dear Mommy Joy, maayong hapon, Mommy. Huwag sa tanang naminaw sa imong programa, ang Dear Mommy Joy. Tawagan lang ko sa pangalang Arnel. Gusto ko lang manguta na, Mommy, unsa ba gayod ang tinuod nga gugma? Huwag mao ka na ang hinungdan ko nganong nagsuwat ko nimo. Wala ko nakahuman sa ako ang pagtuon. Gumikan kay barkadista kaayo ko, Mami. Guwapong tao ko. Sikat nga basketbolista. Og mao ka na ang hinungdan kung anong wa ko nakahuman sa akong eskwela. Daghang kayong babae nga mo siyagit og mo palakpak. Muhatag og tawel. Ilang panyo. Makaingon ko nga wag yun kong maglisod. Kung aduna ko'y gusto sa babae, tungod kay sila mang gayod mismo ang magpakita og motibo. Wala ko naghahambog, Mami, pero igo na lang kamo pili. Kung kinsa imong gustuhon, inana ko kasikat sa akong pagkabatanon. Kinsi anyos pa lang ko gadula na ko, Mami. Hangtod nga nalunod ko sa akong gusto nga puro na lang dula ang akong giatubang. Huwag maihinungdan nga wala ko nakahuman. Lingaw manggod ka ayaw ko, Mami. Bisan og wala ko'y kwarta, pero ang tanan akong gusto makuha na ko. Tungod ka na sa mga babae. Naapagani mag-inaway nga mga babae tungod sa ako, ah. Abi na ko kung wa na'y katapusan ang ingon ato nga sitwasyon. Mao siguro nakaingon ko nga di na nako kinahanglan nga magpadayon sa pagtuon. Pero ni adtong nabalda na ko, Mami, di na ako makadula. Dito nagsugod ang kapait sa akong kahimtang. Dito na-realize na ko nga tama gyud ang akong mga ginikanan. Eksakto kaayo. Ang ilahang gipanultis ako, ah. Nga Arnel, kinahanglan nimo maghuman og eskwela. May lang nang dula karon nga bata ka pa. Pero tanawa karon, di ka pa maabot og 30, malaos ka na. Kay adunay daghang mga batan-on pod nga nagasunod. Og basig maayo pa nimo ang mga nagasunod sa inyo, ha. Wala lang nako tugi panumbaling. Dungog sa pikas dalunggan, diretso pod sa pikas. Dugangan pa nga ang babae perting daghana. Motong ibaliwala na ako mga ginikanan. Pagtun atong nabalda na ko o di na ko kadua, Mami. Dito na ako gibati. Kung unsa katinuod ang gipanulti sa akong mga ginikanan. Magsigi kog hilak, mangayo og pasaylo. Tungod kay gibati gyud nako ang kapait sa ako ang kahimtang. Halos tuig nga di gyud ko makalaka og tarong, Mami. O gani halos mawad-an ako og paglaom. Mubalik pa nga akong normal nga paglakaw. Pero tungod sa gugma sa ako ang mama, sa ako ang papa, sa ako, ah. Wala gyud sila muhunong para mangita og mga taong makapaayo sa ako, ah. Og tuod man, adunay nagsakripisyo gyud sa ako, ah, para makabalik ko sa ako ang normal nga paglakaw. Og siya lamang pod ang nakaingon nga kaya ra nga makabalik ko sa normal nako nga paglakaw. Basta magsigi lang kog ampo sa Ginoo. Og ubanan ako og paningkamot. Mabalik ra daw gihapon ang akong paglakaw. Tugod lagi kay dili lalim ang akong kahimtang. Nagtuog yun ko dito, Mami. Akong gituohan nga kaning tawhana gyud mo'y makapaayo sa ako, ah. Og inubanan sa mga pag-ampo.
Mao to halos tuig, mami. May balik ra gyud ang maayo na akong paglakaw. Hangtod, naghinahinay kog balik sa basketball. Pero dili na kadtong pareha sa una. Makita na ako ang ubang mga babae nga sa una magkandara pa sa ako. Ah. Pero ni atong pag akong pagbalik, muhay na lang sila sa ako. Ah. Wala na nako gikwinta, mami, kung pila ka babae ang miagi sa ako ang kinabuhi. Ang dili lang nako makalimtan sa ilahang kadaghan. Aduna gyoy usa sa ilaha nga maingon ako. Matinud-anon gayud ang iyang gugma kanako. Kaysa panahon nga nabalda ko, mami, siya lang ang babae ang magsigig bisita sa ako, ah. Magdala og bisag unsa. Bisan og wala nami nagahisgot og mga personal namo nga relasyon. Isip managhigala na lang. Siya lang pud ang nakita na ako nga babae nga miagi sa akong kinabuhi nga grabe ang hilak. Sa dihang nakita niya nga dili ko makalakaw niadtong una pa nga nahitabo ko, nga nadisgrasya ko. Ug tungod sa iyang maong pamatasan, dili gyud nako siya makalimtan. Hangtod nga nahibaw-an ako nga teacher na di ay siya ug nagatudlo na. Ako na pod ang dakong pagbati sa kaulaw. Umibati sa dako nga kaulaw kaniya. Tungod kay usa na siya ka-teacher, samtang ako. Inutil na nga basketbolista o walay na human. Wala ko na human ang ako ang first year sa college, mami. Mao nga maulaw kaay ko sa iya, ha. Usa ka kahigayon, kay dugay-dugay wala siya nakabisita sa ako, akay layo man ang iyahang gitudloan. Mahikurat siya sa dihang nakita niya kung nga makalakaw na og tarong. Makita gyud nako niya nga mihilak siya o gihag ko niya. Og matod pa niya, lipay ka ayo ko nga nakita ta ka nga nakalakaw ka na og balik. Halos dili ko makatanaw niya, mami. Kay siya pod ang babae ang akong gipahilak. Tungod kay bisan og karelasyon nako siya atong higayona, gawas niya na apay daghang uban. Og siya ang mas nauna-una sa ako ang kinabuhi. Apan nasakitan nako siya. Munang naulaw ko sa iya, ha. Hangtod, mami, dilipod na ako makalimtan nga sa kadaghan nila, aduna pod ko'y babae nga tinuod ang akong pagbati. Maukad to siya ang babae nga halos ulahin na akong nakarelasyon. Ambot ko nga no, nga sa kadaghan nila, siya magyod ang pangitaon sa akong kasing-kasing, sa akong huna-huna. Og kanang babae naman nga muhilak nako nga mo'y matinud-anon sa ako, ah. Wala kaayo kay pagbati nga to kaniya. Kaluoy na, ah. Guwapa siya, mami. Pero ambot ko nga, no, laing babae ang akong ginapangita. Apan katong maong babae na kigdula radi ay. Kaysa panahon nga nadisgrasya ko, siya gyud ang gusto nako makita. Gusto na ko nga siya ang himuong gyud na kong inspirasyon. Pero pagkabalo niya nga nadisgrasya ko, di na ko kadula. Di na ko kalakaw. Wala na gyud siya mo pakita. Bisan pa man sa mga higayon nga gusto na kong makita siya. Aduna kami mga common friends nga akong pasultian siya, pero wag yun siya mo pakita na ko. Pero bisan sa iyang gibuhat, nga dayon ko niyang gitalikdan, ginapagita lang gihapon nako siya hangtod karon, mami. Apan ang teacher nga wala kay ko'y pagbati, maupod
ang sobrang nagpakabana sa ako. Ah. Tungod kinakita na sa teacher nga okay na ko, giingnan ko niya nga, dili naman daw ko nung kumaka dula. Unsa daw kaha kung mubalik ko sa pag-eskwela. Wala ko nakatubag niya, mami. Sa akong una-una nga, idara naman ko. Niya mubalik kog eskwela. Pero siguro nabasa niya nga may hinungdan nga wala ko mutingog. Matod pa niya, ayaw ko na-unaan ang edad. May elementary ka, college man ka. Kita nimo sa college, na gani ko'y classmate nga murag paparan ako. Wala man ay kaso. Basta kay inana ang imuhong gustuhon, mahimo mang yun na nimo. Dili ko makatubag niya nga wa po'y kwarta nga igasto para sa akong eskwela. Pero nangita di ay siya og paagi. I-apply di ay ko niya og scholarship, mami. Mauto, matod pa niya, kung gusto yun mo ma-eskwela, pwede ta ka-isod sa scholarship na ako'y kaila. Pero ang tinuod na istorya na di ay niya kini. Mauto, gisuwayan ako, mami, nga ma-eskwela. Apan, wala na ko damhanga. Nawad-an ako o gana sa pag-eskwela, mami. Murag kapuyan ako. Murag ginapangita na pod na ako ang dati na akong kinabuhi. Bisan pa man og kabalo ko nga, dili na to maibalik pa. Hangtod kay wala mangyod ko giundangan sa maong mabahe. E siya kung dili ka na ma-eskwela, mangita na lang kagtrabaho. Itabangan ko niya, mami, nga makatrabaho. Isulod ko niya sa dako kayo nga kumpanya. Ingon siya ayaw pagpili og trabaho. Bisag unsa ihatag sa imuha. Dawata. Kay daghan kang makatunan nga trabaho diha. Og tuod man, mami, nadawat ko. Tungod kay siya ako ang backer. Dito ko na-assign sa motor pool. Tabang-tabang ko dito. Hangtod nga nakatuon ko og drive. Pagkatapos, sabihang na master na nako ang driving. Nawala na pod ko dito sa motor pool. Mahimo na pod kong driver. Makita na ako nga, malipayon kaayo si teacher sa mga nanghitabo sa ako ang kinabuhi. Pero di wala gyud nako mahimo, mami, nga pangulitawhan siya ug usab. Wala pud ko kabalo kung giisip lang gihapon ni teacher nga kami. Pero never na ginahimo pa nako nga makigdate niya. Indig buad to siya sa ako ang gitrabahoan para mangumusta. Makita gyud na akong malipayon kaayo siya. Hangtod nga akong nabalitaan, mami, nga nag-istorya siya sa common friend na mo. Nagrabi daw ang effort niya. Pero murag wala na gyud daw ko'y gusto sa iya, ha. Dagibati na ako ang kaluoy, mami. Ang babaeng nagsakripisyo sa ako, ah, pero laing babae ang akong ginapangita. Huwag matod ba sa mo ang common friend? So ayan di ay ni mo. Anong magsige mang kagpangitag babae nga tuan naman sa laing lalaki? Unya ani akaning usa ka babae nga matinud-anon kaayo ni mo. So ayan di ay ni mo nga magbalik mo. Basin og ma-develop mo og husto ni ining higayon na. Ay nako sa iya, murag maulaw man ko. Matod ba sa mo ang friend, ayaw ka ulaw. Kay grabe ka, love niya. Grabe ka niya, ka love. Huwag tungod, ana, ang ito, huwag pamaagi ang friend na mo.
mahimong tulay ang amo ang friend. Magsige mi og panggawas. Kauban ang amo ang amiga. Hangtod kadugayan. Inanay nga nagabalik ang among kagahapon. Sa dihang nakita sa mo ang friend nga medyo okay na mi. Naghinahinay na po siya og palayo sa amua para mahatagan mi og maayong higayon na kamirang duha. Hangtod mami, nahulog sa nabuntis na ako ang teacher. Kinahanglan na ako siyang pakasalan. Dili po na ako gusto nga mawa siya sa iyahang trabaho tungod sa ako ah. Tungod kay nabuntis na ako siya, ako siyang gipakasalan. Simpleng kasalan lang. Kaya ang akong mga kinitaan, mohatag mampod ko sa akong mga ginikanan. Hangtod nga ipanganak sa ako ang asawa, ang among panganay. 9 months pa lang si baby. Nabuntis na po si teacher. Potong ingon niya, paunsa-unsaon man ako ni pinako sige lang. Kaya pagkatapos ana, tama na. Tuod man gihimo gyud namo nga duha lang ang among anak. Ang akong asawa mo ay naningkamot nga makabalay kami. Dili siya nagapangutana sa ako ang sweldo. Kung unsay akong itunol, magpasalamat ra siya. Dili gyud nako siya makakitaan og magsusi sa akong sweldo. Usahay mo bati ko nga muragwa man gyud nagsalig sa ako ang asawa. Pero kabalo ko nga masinabtunon kaayo siya. Og sa dihang duha na ang among anak. Abi na ko og dili na ko maghandom. Sa dati na kong uyab nga, mo'y pirmi na kong pangitaon. O sa kahigayon ay ana, gisugo ko sa akong asawa nga mag-grocery mami. Sa wala damha, nagtagbo mi sa babae nga pirmi na ko ginapangita. Wala ko nakapugong sa ako ang kaugalingon. Miduol ko kaniya. Og sa akong pagduol, nag-high ko. Murag nakurat siya. Pero gibati na ako nga wala na gyud ko sa iyang kasing-kasing. Igura siya nag-smile og ingon nga, "Kumusta ka?" Anak ko, "Eto. Okay lang ko." Unya pagkataod-taod, adunay lalaki nga miduol niya nga adunay dalang bata. Migakos ang bata sa iyaha og nagtawag nga mami. So sa ato pa, bana og anak niya kadto. Sa wala na ko gituyo mami mitalikod ko, nagtuoman ang akong luha. Murag dili na ko madawat ang akong nakita. Nga ang babae nga pirmi na ko ginapangita. Aduna na di ay kaugalingong pamilya sama na ko. Halos wala na ko nahimo ang akong tuyo dito sa grocery store. Kay nagsigikit ko og tanaw niya. Apan siya, makita na ko nga murag nakalimta na gyud ko niya. Murag wala lang. Motong nakaingon ko sa kong kaugalingon nga naman ko. Nganong ingon ani man ko. Nga wala man siya nanumbaling na ako, apan ako. Murag ikumot ang akong kasing-kasing sa kasakit. Tungod kay sa kadaghan nila, siya lang mangyod ang akong tinuod nga gimahal. Apan ako pakyas. Tungod kay nakigdula lang dahil siya sa ako ah. Buutan kayong akong asawa mami. Munang nakaingon ko nga ngano,
Ngano man nga dili man ako mahimo mabalhin ang akong gibati ngadto sa akong asawa. Paano may duha ka mga anak? Pero nganong ingon man ato kasakit ang akong gibati. O kaning hinungdan mami Joy nga miswat ko nimo. Gusto ko mangayo nimo og tambag. Ngano? Anong dili man ko makalimot niya? Sa kabuutan sa akong asawa, nganong dili man ako siya makatunan nga mahalon. Sama sa babae nga nagbaliwala sa ako ah. Palihog tambagyo ko mami Joy. Hinaot nga matabangan ko nimo. Daghang salamat kaayo sa imong pagtagad sa akong suwat. Tinhinalang kutob kanimo matinahuron. Arnel.